Okay, may mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala? Dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsang tarong adlaw na usab karon nga Lunes. So, sa matarong pitsaha, pizza 13 na kini sa bulan sa Enero o tuig 2025. So hapit na mga fiesta na akong higala, no? There is awaan ang among fiesta dari January 15. Unya sa Tigib, January 17. Unya karon pizza 13 naman ali na gini madugay, no? So advance happy fiesta na sa atong mga igsoon sa Tangabriha. Okay, no? Sa padayon ta sa ato ang mga buhatonon ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagad. Ato dayon nga timbayaon ug may muto sa mga atong talahorong bispo, Bishop Lito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramata, ang atong mga igsoon nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. So, kumusta na mga higala na ginaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Dala, no, may mudto na usab sa atong mga igsoon nga mga kaparian sa mga tuang mga lay ministers. So, kumusta naman atong mga lay ministers, no? Padayon na atong pagtimbaya ang atong mga membro sa MBG, Mother Butlers Guild. Kumusta na, no? Ang ato pong mga sakristan, ang ato ang mga kusinero o kusinera sa mga kumbinto, ato pong mga sekretary, no? Ako ang of course ang atong timbayaon ang ato ang mga kaigsuunan nga mga kining mga readers sa mga misa nato, no? Kumusta na naginaot kita nga walay problema nga nasugatan sa tagsa-dagsa nato ka mga parokya. Ala, no? Wala na mo sa kita karoy si BCP News Bengala, ha? Kaya medyo kapoy-kapoy pag yung ko gamay, wala pag yung kaya na ako makumplito ang ako matud pa kuhan. Wala pag yun ako makumplito ang akong pahuway, kidagan pa magtrabaho. So panayon lang usa kita sa ato ang mga buhatonon, no? So aring na kita sa unang pangutana. Wala ko na pa makaandam sa akong katong topic na to, kabahin sa kredo. Aring lang kita sa unang pangutana, mahigala. Why is abortion listed as a cause for automatic excommunication while murder is not? No? According to Canon 1398, a person who procures a completed abortion, no, incurs lati sentencing. Sa ito pa excommunication. So pangutan na gano man nga kining makapatay og tao, dili man ma-excommunicated, pero kining makapatay og bata, no, kini bitaw bata bitaw sa tiyan ba, kining gitawag natong abortion, ngano man ning kuan man automatic man ta gitawag nato sa in English og kining excommunication. Ang tubag ni ana, because a baby, no, nga anaa sa sulod sa tiyan is completely defenseless, no, inosente gyud na siya, kompleto gyud niya pagka-inosente. Muna nga ako ng usa ka tawo mohimo o gitawag natong sala sa abortion, automatic excommunicated gyud na siya. Mao man unta na, no, kanang makapatay tag tao di man ma-excommunicated, pero kining magpa-abort o kining mo-abort o motabang sa pagpa-abort, automatic gyud ang excommunication. Kay ngano man tungod lagi kay ang bata sulod sa tiyan sa usa ka inahan completely defenseless kina siya, completely innocent. Hala, no? Ari kita sa laing pangutana. Padre, unsa ganit to'y mga kanang ipang kinahanglan nga amo ang kinibitang mga topic kabahin sa family preparation, kini bang kabahin sa kanabitang pre-kana seminar. Of course, no, kinahanglan ato po yun yung masayra, no? Alam na itong mo kuan kanang kinibang
kabahin sa pagpangandam alang sa kaminyoon. Number 1 is marriage as a sacrament. Ayan, no? Kinahanglan nga ang mga magpakasal masayod gyud kun unsa gyud kining gitawag nato sa English og kaminyoon. Nga usa day kini ka sakramento. Kinahanglan gyud nga masabtan ni sa ato ang mga kalaslon, the marriage as a sacrament. And then of course kining gitawag nato og conflict between management and forgiveness, no? Kini bitaw gitawag nato anger management and forgiveness. Kinahanglan nga ang matag magtiayon kabalog yun nga mudumala sa ilahang mga kasuko kasi matag karon og unya, no? Aduna biyay kining management, conflict management and forgiveness, no? Dili conflict, no? Conflict management and forgiveness. Importante gid siya, no? Kini bitaw kamao bitaw kang mo dala sa imong kaugalingon panahon sa inyong mga kasuko, conflict management o forgiveness. And number 3, kining kabahin sa mga finances. Importante gyud nga magtiayon kamao gyud mo ni ining gitawag nato sa English og finances on how to handle your finances. And number 4, healthy sexuality and intimacy. Nahanglan gyud nga kamao gyud ang magtiayon ni anang healthy sexuality and intimacy. No? Importante gina kayo alang sa magtiayon. And number 5, natural family planning. No? Kinahanglan nga kamao gyud pod mi ana. And then number 6 is couple prayer. No? Kana bang pag-ampo gyud para sa magtiayon. Unya, living together and Christian commitment, no? Importante na siya kayo, no? And then number 8, spirituality and religion in your marriage. No? So balik ko na to, ha? Muni kinahanglan gyud nga mga topic alang sa family preparation para kanang magminyo ba kanang sa pre-kana seminar. Number 1 is marriage as a sacrament. Kinahanglan makabalo gyud nga ano nga nahimong sakramento kining marriage. And number 3, conflict management and forgiveness. Kinahanglan nga kabalutang muhandol sa ato ang mga konflikto, mga panagbangi aron dili ta magsigig sinong bagay diya sa ato ang pamilya. Unya finances kinahanglan nga kamaog muna na sa husband and wife aron dili na mo hinungdan sa inyong panag-away pirme. Number 4, healthy sexuality and intimacy. Importante gina siya kayo. Number 5, natural family planning. Kinahanglan gina siya po, no? And number 6, couple prayer. Importante na, dayong living together and Christian commitment. And number 8, spirituality and religion in your marriage. Okay, klaro? Sama na ha, muni mga topics nga angay na to inyong masayran panahon sa inyong seminar sa Pre-Kana Seminar. Ari kita sa laing mga pangutana. Father, kinahanglan bagyod nga magampo gyud ta alang sa mga kalag sa purgatorio? Ang tubag niya na, yes, mas maayo. Tungod kay diha sa Revelations, no, chapter 21 verse 27, nothing impure will ever enter it. Your will who does was it shameful or the faithful, but only those whose names were written in the Lamb's Book of Life. So, nga sa ato pa kinahanglan gidi ay nga aduna gyud purgatorio diin adto didto nato iampo ang tanan nga mga nangamatay nga mga impure pa, no? Nga dili pa pwedeng makasulod sa langit tungod sa ilahang mga nahimong kasalanan, no? So adto sila nato dito iampo o atong paningkamutan nga sa atong mga misa, sa atong mga pagrosaryo, ato gyung i-appeal sa atong mga pagampo ang atong mga kaigsuonan nga mga nangamatay nga diin wala pa makumplito ang paghilo kanila. Klaro. Ari kita sa ato ang laing mga pangutana. Padre, saman. Pwede ra ba nga sa TV ra ko mo appeal sa misa? Kay gulang naman ko, 72 anyos naman ko. Tubag nga na, depende ra nimo kung
alang kanimo dili na gyud nimo mahimo, di na gani gyud po ka kinahanglan pang musimba, no? Kato pa kanang imong pag-apil sa Santos nga misa, dako na kay nang ikatabang nimo. Pwede ra na kayo kay ngani kanang imuhang kana bitaw sa imong pangidaron nga luya na kakayo, dili na physically or morally impossible na nimo alang pag-apil sa misa, no, di na gani ka kinahanglang musimba. Padadaan na lang ka og gitawag na ito pa-communion alang sa atong mga lay ministers, no, mga madre baka, no? So depende ra na kung paminaw nimo luya na gyud ka kayo, excuse na ka sa misa. Pero mas maayo gani kung naamoy TV aron nga dili man siguro ka makasimba personally dito sa inyong simbahang dako, pero at least makadungog pa ka sa misa unya dadaan na lang ka og communion sa mga lay ministers. Dadak mo na dako kay ikatabang ang mga lay ministers na ana, no? Dako kay ikatabang. No, sa to kun atong basahon sa 2 Timothy chapter 4 verse 7, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. No, ana, no. Bino padayon ta unsa pa may lain na to nga why do Catholics refer to church leaders as fathers? Kawala naman ta ana, no? Aduna ba ay mabasa nga word nga Catholic sa Biblia? Ang tubag niya na wala. Pero bisan tuod kung walay word nga Katoliko sa Biblia, pero ang kahulugan ni ini ana sa Biblia. Ana man ay naanay gipasabot na to nga na sadang miingon si atong Ginoong Hesukristo. Sadang miingon ang atong Ginoong Hesukristo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang mayong balita ngadto sa tanang katawhan, ngadto sa tanang mga tao, ang mutuo magpabunyag maluwas apan dili ang dili mutuo silutan. Sa ato pa kining kabahin sa word nga Katoliko wala, pero ang kahulugan sa word nga Katoliko naa sa Biblia, no? Kana bitaw pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang mayong balita nga sa ato pa masangyawon, no? Wala man tuod lagi ang word nga Catholic kung atong pangitaon sa Biblia pero ang kahulugan ana ato kanang mabasa sa Mark 16 chapter 15 sa Mark chapter 16 verse 15. Si San Ignacio around 110 AD matud pa niya, let no one do anything of concern to the church without the bishop. Let that be considered a valid Eucharist which is celebrated by the bishop, by one whom he ordains. Whenever the bishop appear, let the people be there, just as where Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Ato kanang mabasa sa letter ni Saint Ignatius of Antioch sa Smyrna, no? Letter of Saint Ignatius of Antioch to the Smyrnians, chapter 8 verse 2. Namatod pa niya, no? Wherever the bishop appears, let the people be there, just as wherever Jesus Christ, there is the Catholic Church. So, may word yun sa karaan taon. 110 AD pa ni. 110 AD pa ni siya. Okay. Okay, so padayon ta sa ato ang mga topics diri. Sa ato ang matud pa kining ginahimo ng mga kalihukan. No? Arata sa history mga gala, no? Christianization of the Philippines. Abi no, sa Roma kapitulo 15 bersikulo 28, kung mahimo ko na kini ug ikahatag ko na kanila ang kwarta nga giamot alang kanila, mugikan ako paingon sa Espanya ug duawon ko kamo sa akong pagpaingon dito. Gihisgutan gyud ang word nga Espanya, no? Sa Roma kapitulo 5 bersikulo 28. Kisa naghisgot ni ini si San Pablo nga iyahang letter nga sa taga Roma. Kung mahimo ko na kini ug ihatag ko na kanila ang kwarta nga giamot alang kanila, mugikan ako paingon sa Espanya ug duawon ko kamo sa akong pagpaingon dito. Okay, now sabi kita sa kining kasaysayan, Christianization of the Philippines. The Spanish missionaries carried Catholicism to the New World. No, kining Central America mo man ang New World.
Unya ang South America, North America, ang nagkuha ini si Christopher Columbus, Amerigo Vespucci, Central America, mga Spanish speaking. Unya sa Pilipinas, ani antong 1500s, si Ferdinand Magellan, mao ini ari diri sa atua, mao ini ari diri sa atua aron pag-Christianize kanato. Taas kay ni siyang kuan kay Spanish missionaries carried Catholicism to the New World. Unya usa sa mga kining gitawag nato nga explorers, navigators nga ni Arigyon sa ato adapit mao kini si Ferdinand Magellan. Unya iya man lagi nga na amigo si Raha Humabon sa Cebu muna nga ang hari nagpabunyag. Unya nasayod man lagi kitano nga namatay man to si Magellan. Si Miguel Lopez de Legazpi was sent. Christianization and colonization continued. The first Spanish settlement was in Cebu. Nato pa ang secondary sa ato ang kasaysayan, ang primero gyud nga Spanish settlement sa Cebu gyud. Sa Cebu gyud na siya. The Spanish missionaries were able to spread Christianity in Luzon and the Visayas. Nasa Mindanao, medyo wala kayo kay na-spread naman ang Islam dito. Tungod kay sa Mindanao aduna may mga Arab travelers nga naabot na dito on the Islam religion to Mindanao, through which they transmitted the knowledge of Jesus as a prophet to the Moro people. Okay, then what are the three reasons why Spain colonized the Philippines? Number one, to secure Spanish control and acquisition of a share in the spice trade. And number two, use the islands in developing contact with Japan and China. And number three, to spread the Catholic religion. Muna ay hinungdan nga gi-colonize gyud sa Espanya ang Pilipinas, aron makontrola nila ang spice trade. Kini imitang kabahin panakot ba? Panakot spice. And then magamit po nila ang atong isla aron masayod kay nila ang pag-develop usab sa Japan ug sa China nga mas dako pa kayo kaysa atuwa diri, And the third is aron nga ilang pakailapon gyud ang Katolikong relihiyon sa tibuok kalibutan. Ayan, sa mga Spaniards man gyud. Okay, klaro? Hala, padayon ta ato nya ning kuanon gyud ning kabahin ning unani, kay importante biya pa ring naputi kalibutan ni ning uban wa bay mga kalibutan ani. So dinhi na lang una kita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga lagar Reverendo Padre Edon Damoy. Manamilit na usab kaninyo, manalangin kanato ang Dios ug kagahos tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.